Zile, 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 eu alerg. Iar mile, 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 mile. Another story ta. Before that, intro. Usa ka adlaw, naay dakong insidente nga nahitabo didto sa dagat. Nalunod ang usa ka barko. Zile, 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 eu alerg. Iar mile, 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 mile. Then kaning tulo ka manag-amigo, wala sila namatay. Pero napadpad sila sa usa ka isla. Zile, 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 eu alerg. Iar mile, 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 mile. Ug samtang nagstay sila ngadto sa isla, sa pila na kaadlaw sila nagpaabot didto nga luwason sila, wala gyud niabot nga moluwas nila. Ug tungod ana, nangandoy sila sa bisag unsa ilang gustong buhaton kung makauli sila. Then usa sa ilang kauban kakita og nay botelya naglutaw-lutaw. Ningon sila, "Uy, Coke!" Ningon usa, "Di oy, Pepsi." Taka lang mo, RC Cola. Wa ko nag-advertise ha. So tungod na nagdungan sila og lumba og langoy aron kuhaon to ang botelya. Og syempre kay pila sila ka adlaw nagstay ngadto, uhaw kay sila, bahalag dili to frozen nga bugnaw, basta ganahan sila moinom. Og giablihan nila ang soft drink og naay nigawas nga genie. Zile, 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 eu alerg. Iar mile, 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 mile. Tungod ana, ningon ang genie, "Salamat kay ninyong tulo. 300 years ko naa ang botelya ha. Pag-abot sa unang 100 ka tuig, niingon ko ang makapagawas nako anang botelya ha, akong tagaan og reward. Pero way nitabang nako. Niabot ang 200 ka tuig, wa gihapon. Karon ika 300 years. Ug tungod ana, tulo man ka dekada ang akong gipaabot. Ano, tulo ka centuries di ay, sorry. Tulo ka centuries man akong gipaabot. Kamong tulo tagaan akong award. Bisag unsa nga wish, ayaw lang nang mabuhig patay. Unsa inyong pangayoon nako?" So ningon ang usa ka amigo, "Ganahan ko nga makauli ko sa moa nga dato kay ko." Zile, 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 eu alerg. Iar mile, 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 mile. Ug ningon ang genie, "Matuman." Ug nauli siya sa ilaha. Naglingkod siya dina sa iyahang sala, nagatubang og dako kayo nga TV nga naa siya sa 5-story nga building, ug daghan kay siyag mga sakyanan ug daghan kay siyag mga tao nga gidala. Ningon ang ikaduha, "Ganahan ko mahimong sikat ngadto sa amoa." Zile, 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 eu alerg. Iar mile, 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 mile. Ningon ang genie, "Matuman." Ug nauli siya sa ilaha, nagbarog siya dinha sa stage, nag-concert siya, nagkupot pa siya gitar ug mao gyud pag-ana niya, naninggit ang tanang mga tao, nalipay ang tanang mga tao, nanghilak ang uban tungod sa ilang kalipay nga nakakita niya. Ug niingon ang ikatulo nga genie, ay katulo nga amigo, "Ako," ningon ang genie, "tarungag pili ang imuha kay mao na ni ang kaugmaon nimo." Zile, zile, eu alerg. Iar mile, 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 mile. Niingon ra siya, "Wa man ko'y laing pangandoy. Ang ako ra gyung gusto nga magkuyog ming tulo hangtod sa hangtod." Ningon ang genie, "Matuman." Ug nabalik ang dato og ang sikat ngadto sa isla. Way batasan nangamong.